Kami mga katiktik, di animi, di ami diri sa balay sa papa ni Kitkit. Unya kay birthday man sa iyang asawa. Na birthday mi. Carabao Reynolds. Pero dito lingkod ang bata dito. So kami mga musulod nami diri sa ilang balay. Paatubang diri barbe. Di ba ito bang isa kay Gikon man? Mao ni ang ganang i-birthdayhan. Mao na si Sarah. Sarah. Ah. Sarah. Ah, mao ni siya. Tanaw dito day. Okay. Sa handa ni mo ba? Uy, tanaw sa dito ba? Kamera jud, manok, niya, lumpia. Siya karon kay happy Valentine's man na unya un nag maunsa ra man ka gugma. Love. Kanang hama doon si Dodoy. Nala. La paghayok. Hayok. Hayok dahil. Hindi nga pag. Dukol pag yun na. Ha? Kay Valentine's Day. Mao gani. Ako sa una mag-Valentine's magbuta man kog heart diri si Dilping gikan sa trabaho. Na na koy heart diri kain kog. Unya ba? Nya dumog na day dayon. Di, di pa. Kay magkuan ba mo kay naa Di pa kagabi ba dumog na. Dumog koy. Mga kissing-kissing dayon. Ah, ko kadugay sa mga uli di mga bisita kay kaning paga. Ligo na lang ang paga karon di mahugmo. Pagkahugmo sa paga maingon po. Agi ara mo di pagpahawa sa bisita. Murag honeymoon, honeymoon. Dili oy, unsa man ang pagkatatara mo samad magkaanak? Nani honeymoon day gapon la. Na oy kana sa una ba magbag magkasal Sabado man sa kasunta niya. Pagkagabi iba, maingon man dugay ah, pag uli ng bisita. Dito na sa pagadaan unya kay gabok pa nahugmok pa bitaw. Nahugmok pa bitaw di nandaga na ang mga kaan bisita. Dali ara mo di pagpahawa sa bisita. Mi, Dali ra. dali ra oy. Na, matay. Mao. Birthday man ako natagay ko tagkuan di ala. Unsa? Asa man ngano man tong tanduay gipadala man ito. Ambot kay dito mag-ipon. Mangayo og mag-ipis lang sa tanduay nga basiyo ay anak kay di hibalay sa inday nga dili ba yan na mainom og sagulan Ipisan og ganino nya kay di man sa. ako man to naa na may sagol dan di ba yan na masagol og Pepsi kay Dala lain-lain may ang padala siya. man dito ni Wako. Buang po ni siya wako. Wako. Kuha dito wako. Dagdili kay magpalit na kuha dito. Mura galing timos malagot di ko anak. Kuha dito. Wala ko may may naman tuwa. Si Wako man Wala, eh. istorya. Ya, yung pita kayo. Saan gyapon man Nakabibig Wako? jud. Oh, butangin dito sa inday og tanduay da. Unya Pepsi bili na dito ang Pepsi. Dili mayo mag-iya to. 50 ra maiya to. Buang. Ingko gano gidala man ni. Mamay man ni Wako go. Ang tinutong. Tanaw siya din, no? Tanaw siya sa itik. Parte, naghana mo ginagawa. Ah, tanaw. Ang kangwa ko mga itik, naunsa raman. Ano, tanaw kita ka na din. Dagko na, dagko na. Itik ni wako. Gani ang ubang basakan. Kay. Pagkuhan ni Dudoy, pagpalit og lansang dili mo ikong kulungan sa manok. Oh, manok. Grabe. Na naman kay gihimo ni Papa. Asa namang oyster oy? Na naman to. Radil, Radil, tik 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 tik. Oh, dara ko dito eh. Ang hatag dili hatag. Hatag. Dara. Carabao Si hatag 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 dugmo ka dugmo ka. Sige lamon. Butang. Okay, rabbit dire. Dara, mga anak. Ako, niti, ako. Kaya yung bike na. Why, Ah, muwak. May pamangipon mula ni kung nako. May ganila, wala ko nadala sa lot. Dili yan. Lay kayo kay. Namatay na si Dulpe. Namatay na? Namatay naman. Hindi yan, utog sa rin Dulpe. Namatay. Mao pa'y paghatod sa misteryo, namatay na po diyang papa. Hala. Oy. Luya lagi. Gidala na. Unsa mga sangit sa sila? Si Dulpe kuan dito. Namatay sa siguro. Lovely. Opo dito paghatod ma pagkuan. Patay ko dito. Ako dako ko para sa kuan ng balik. Daghan! Itik lang! Oh, dagang itik ko. Ala. Tawga dil, tawga itik dil. Tawga. Hey, tik, tik! Nag-live me na ay itik! Hay, mga natiktik na itik. Iro man na di man na itik. Tuy-tuy man eh, tuy-tuy. Butang mo kay gibitun ba? Cute kayo ito oh. Tawga. Mo gani bisag si kinsa karon matiguang og mabatan mon Valentine's gadon tira. Binukanay la, binukanay. Eh. Binukanay, Bisag si puso. Ina ni Barbie hala. Papa ni Barbie sige. Nga ikaw la. Mga tigulang. Tigsim tigsim lang siya kay wa na makoy pares. Magsindi na lang kag katula. Oo, oh, na makoy pares ang ang maghuwam ko sa silingan. Naot pod. Ang kami ingon ana edad 79. Kung masugdan na kintay na pagyapon mo sirit, mura mo last week ba mo gamay, mura mo last week. Pero Unsa ang man pay na? mo sugod dula ah. Unsa mo laswet ihi? Ora oy, ako gani karon na ikatul-katul ako ug kon ang akong tutoy na ano gani mo sirit. Uy, nanay, wati. Nanagawa tila. Naanay ba, naanay kuan. Wait, wait, nanay. Sana ato ta dito sa laom. Ain. Ayaw ba? Tanawa daw. Patan-awa si Baki o sa kuwate. Lo, lo. Sige na, itaon na. Asa man ta, mabaw man, unsa may makuan diya, mabaw man. Ay, diri ka mamingwit dali, ragod diri oh. Ragod na. Kato dito ba sa ila, Tawa dito. ka sa kuan wakda. Kay naay dagko nga, tilapia sa lantar diya. Unsa may makuan diya, kuan, wate. Dito ta ba? Ka, dito. Ay mga katik-tik, mamingwit daw ko numi og tilapia og makakuha ba ko og makakuha gagawin na. 30. Tilapia red bait ang ingunigo. Oh, dagko la. Lagi. Naa si Wako. Wako! Tuo na dito. Turaong. Mga dito lang dito sa dam ta mamingwit. Dire ta ba, dire? Wak! Dire sa lawom. Sanang mabaw man. Uy, diri sa taba. Uy, nagtalikod man kapag Wak! Ikaw. Nakauti ko lang. Ayun, sig talikod. Hey. Mahulog ka. Di, ay, isa, isa, isa ra gud ka kuan karaw sa isa ra ka. Isahan kanang pakuan lang ba patubog. Dili ra. Wah, wah. Da sa may simento la. Mahulog ka. Nabuhay niya. Walang tala oh. Tang buaya ha. Ang tagak sa adila. Sige, asa man. Naa si Wako sa likod. Daba, dili ra ka sang dili ka magpaungkuan na gud para. Isa isda imbis dagko kaayo. Abi ako. Yo. Ma, taga ka, hindi ka daog. Kaya di makadaog. Imbis kay ako kay ako'y power di arko. May watitro. Suwatatan. Man. Ang lagi Wak. Kita sibot ang akong bilat sa. Buang na ko. Oy. Wa pa gani mo tukob di alsana. Abi ako. Kanang unya ra og mag-ujog-ujog na ang kuang wire aw kanang iyang kuan mag-ujog-ujog na. Di alsa maladag mo pay gani pagkit-kit. Away. Away. Ayaw, ayaw din ha. Ayaw tayo mahulog ka dito din. Ana, oh. Ana ba? Ana. Ang Ano buwis ka nag-abot diri. man kita wa may suga. Makindi na may no na makita og naabay noy tulo ka noy be. Tulo ka sete. Di na makita na. Eh. Sak Na, na ana. dira. Nga na imo magyal sa og isda di gid nag-ujog-ujog. Asa man di na isda? Sige, dito ako, oh, pikas. Asa ang pikasa? Oo. Pikas, pikas, dito sa tabo. Ah, tabok dito. Di na ko makakaya dito kay. Dito ko ang mati, wala. Wala, pikas tala. Ay, pikasa. Yo. Ah. Laglog. Abi ako, ako, ako kag Si Lola daw, ah. Be. Wa. Diyos, nilalaghitor ang manis sa lutis, amator, kisumus, kriminyan, tuwam! Sa man la gapil mong kawayan. Ah, So ang pagkabalo nga dito. Hawa ba, hawa ba, hawa. Hawa ba wako. Ako ra ba? Kay may balokog yung tukob na. Na, na, na. Naguyog na la. Wala, oh. Naguyog na la. Uyog si mata kay pag alsa na ako ikaw yung human na bitaw sa sa ilang tulay ingon kang uyog na unya wa pa. Wala na, uyog naman di ba la. Oh, gitukob na, oh. Giraha lagi. Oh, hapit na. oh. Hapit na sa imong. Ako ba? Tara, tara. Sige. Balik. Tukob na lang, tukob ka pag gani magdog ujog ujog. Maghudong-hudong man ni kadawan. Tanawa ba? Tanawa lang. Tanawa lang. Ipin mo. Ang saan pagtukob ana naglupaw man na siya. Ipasayom ba? Ipasayom. Awadan! Di po ipis ni mataga ka diha. Diri siguro ni Wak kay di diri dapil diri ari. Ana. Dara. Ah! Ako unta di ay to. Gayan kay ka ba? Kuha na. Siguro pag-anaw ako. Sige lang basta kinain ako. Uy! Kuha ba kay matagap? Ah, basta kay naa. Hindi na na maglutaw sa mantika. Na pan eh kay ako na sad. Ayaw, di ka kabalo. Ikaw siguro nito kuha. Unsa? Oh, niti. Ako rin lang. Buhay ha. Dili mo maaklat. Ayaw. Kabuhi lang dito sa tubig na. Uy, mataga. Magkuhi, ginoo mataga ka ba? Ibutang ni Ari oh. Tanawi kay mulok siya oh. Kilit na rin ko. La. Awa da, tanawa. Ingon ka lang, murag nigo. Kadako. Wala pang murag nigo. Gamay-gamay ka ito nagpauna kay udog-udog pa man. Unya lang ang nigo gas ba? Sunod na lang sa. Boy, ilang. Tara na, ibutang oh. Butang hamaya. Pwede mo na malutaw sa mantika. Away. Padong nga doon tinaw. Tinaw, makita sa iyong palutaw. Ano mo? Kita naman ay na. Na, wala. Isa sa bigas kayo? Tara. One isda. Nagi, na isda dire. Ganoy. Ko. Kurot mga yung pagkaon, no? Ito pa ka spikas wak. Ito spikas wak ko dili bagnot dito wak. Kaon na wak. Oh. Sa kaon naman to tulo. Ganit. Ay, gusto guro sila anong tangkong. Tangkong daw. Ora ni hambak naman eh. Oh, kami sa tangkong. Uy, ay, makaibahan sa tangkong. Dali, Lambod naman na wak. undahan na muna. Paunan ba? Paunan! Ang kaon nila tangkong. Kaon nila. Ayaw ng tangkong. Wati-wati ra. Kaon man eh. Ah, wala. Wala na karon. Awa kay, taas ka ni Keng. Taas ka ni Bro, diniretso ron. Manghunaw ko taman ron ha. Alin, nadrila! Ayaw, dili ka tabok si Lula diri wak lisod kaayo. May kanal nga dako. Dali! Dali! Nga, taas ka ni Dali! Ay! Pag nagay mo, Pag nagay mo kaon ko ana dayon. Taon man na ang taas, eh, makawitan siya. No, bira nimo. Amo arang gani, amo rang pasagdaan karon na kuha. Dira pa ka mamingwi tapos diya nimo ibutang ang taga. Yasa nga. Kuha pa ka. Gi. Mailan man ang naglukot kay dira man. Oh, gira na oh. Gira naman di oh. Ah, grabe. No, na yun. Ikaw na lagi to. Ang ganda mo gira. Na, way pag-asa diri wak. Dito Wala na. pa sa kuandam. Napay Agay ton. Happy birthday. Tayo tam. Hubog na sad. Nagtungit ba ka? Nagmarjong ba ka? Marjong. Marjong. Daugan siya wak. Pilgihan ay. Pildi na po. Birthday to you. Sikun na bo. Napay ilong murag ilong. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, wakos din. Okay kayo. Kaya kan ko ano ba unsa makani nga ni karon? Valentine's. Valentine's na ba tingali ba? Na. Kay mama di, papa man di. Mami de. Ikaw pa? Isa pa. Isa pa ha? Giruruchi, ruruchi. Taka lang nagluwa na. Ako ba? Ikuan lang ko ba? Luan. Sige, luan ka. Bantay niyo ka na ko ron. Igwa na ko. Shoo, shoo. Six, six, six. Happy birthday to you. Happy birthday. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Barb. Yeah. Ang si Bro kay wala kandila. Ako na ka na.